Isa sa gilaag namo kining nagbaganaw nga tubig dinhi sa Bukidnon kauban sa akong mga kaubang vlogger nga matod pa nila ginganlan kini og Bubunawan River nga mao karoy anhian sa mga katawhan nga gikan sa nagkalaing-laing dapit nga gikan sa Cagayan de Oro City, gikan sa Bukidnon, gikan sa Misamis Oriental tungod sa kabugnaw nga tubig niini o gawas nga bugnaw nindot kaayo ang kinaiyahan nga imong makita dinhing dapita. O kung atong lantawon, tanawa ra guni akong amigo ha. Muray buhat magpadidita daning nagbaganaw nga tubig tungod sa iyahang kalingaw, kapris. Unya din ayaw gid mo kalimot kung halimbawa maglaang mo dinhi pagbalon gid mo kay bation gid mo sa kagutom tungod sa kanindot ug kabugnaw dinhing dapita. Gibiyahe na mo gikan dinhi sa Lahi Bukidnon ang isa sa pinakasikat nga kaliguanan dinhi nga matod pa nila ginganlan kini nila Bubunawan River kauban sa akong mga amigo Clyde Vlog, Boss Bolket, Boss Botsok Martos, Boss Jeep SP Moto Vlog og Tirada Choy og Master Rintoms TV. Unya dayon pag-abot na rin namo dinhi na tanawa tuara grabe nga inang bakay. Di gid mapugngan ang ilang inang bakay kay dani day sila gapundo para magtampisaw aning dapita. Unya dayon di gid ka magmahay anis katinaw tubig kay di man nimo pundong tubig labaw pa ni sa katinaw sa swimming pool ay inyong kaliguanan. Tanawa. Grabe. Unya dayon ayaw gid pud mong kalimot pagbalon dinhi. Mao nang nagikahikay na pud dayon kauban ang akong mga amigo. Mao nang abanti na dayon si Idol Botsok Martos kay mo kinay paborito niya. Mayon ani mga moves ba luto kay mo ni ang content yun. Salamat po kay Idol sa pag atiman sa mo Idol sa pag-invite po din sa inyo hang dapit kay taga diri magina tong Idol Botsok Martos. Mo na rin pagkahuman before kalingaw testingan na rin akong ambak-ambak sa shout out po ko Boss Jeep kaya nga akong amigo pa na nga nag-video sa kuha. Salamat kayo Idol. Yan kaya akong testingan kung unsa ba gini ka po aning nindot kay nga tubig na dapita kayo grabe ginang pakay gyud. Kunya dayon dili po rin napalupig inyong amigo. Ambak gina siya mulangoy gina siya tanawa. Di gina siya palupig bilang pag-vlogging din pa ng tubig diya. Iyaha ginang languyan kay movie na pinaka-paborito niya. Unya dayon mao na dayon ni wagid yon dangan ni Boss Botsok Martos nga dili gid mo huslo ang paas manok sa iyang pagluto. Grabe di gid basta-basta niya tong Idol. Diyan naka-prepare na pud na wa na si Boss Jeep gitugnaw na si Boss Jeep. Si Master Rintom so pagkaligo kaning uban wala pa kay kamulo pa gini. Unya dayon sama sa akong giingon di gid ko palupig kay mo ambak gid ko. Tanawa. Kamor day kabalo day atong testingan be. Sa bukid be. Tuara. O mao na tuara wa pa katunga mao. Tuara tuara. Mo na dayon ni ang resulta kay pangkugkog naman. Niara kaon nga makalilisang mga boss. Tuara. Sige hamal Tirada Choy, Boss Clyde Vlog, Botsok Martos Clyde Vlog. Unya dayon Boss Bolket tuara. Okay, so unya dayon sa wa pa masayod. Naagya po na entrance fee pero wala ra ni sa inyong bulsa 10 pesos ra. Ang isa sa nakanindot ani relax kaayo imong unahuna tungod kay fresh kaayo ang tubig nga pwede nimo kaliguan din ning dapita. Tanawa ra gud niyo. So grabe nagpaganaw ang tubig unya dayon tin-aw gid kayo. Tungod kay dili mo gud siya pundo nga tubig. Makita nimo nga daghan gid kayo nangaligo. Unya dayon hugaya pod. Unya dayon pili lang ka dinha kas mabaw, dinha kas lalom og dinha baka sa baganaw gyud nga tubig. Ngani atong makita naa pa gid sila nindot kay sanan nga hanging bridge nga pwede nimo silpi-silpihan. Pwede nimo laag-laagan ba? Pwede nimo diha ka mag-standby mo silpi-silpi. Pwede ra gid kayo.